Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng dato. Ug nganong gipatay man sila? Og unsay ngan sa imong inahan. Ah. Gusto ka bay? Kinsa man gid ang akong inahan. Nganong nasuko man si Lolo Pilo niya? Unsa may iyang sa akong apuhan? Sa imo ding birth certificate abay. Ay, late man ko nung girehistro abay. Wa may ngan sa akong mama. Hala no, Pangutana kong lolo. Masuko mo sab. Ambot eh. mao ba? Abay, gusto ko mo focus ining mga retrato sa musolyo. Nga naas lolo. Doon na gid siya buti pasabot ini. Kana maraganahan ko ana abay. Taksa-taksaon tani ha. Unahon taning akin eh. Scholastica Amador. Sige. Mao ni ang musolyo nga wa na matiman. Daghan nagsagbot. Aw. Mo ni atong atimanon. Sige, dadaan tani guna. Anhin sa kasminteryo ganahan nga magpundo. Oh, salamat sa pag-drop ha. Ayaw pagpagabi din niya. Nga naman, mahadlo ka nga ungoon ko. Nahibaw ka na gyud nga si Johnny ang nakadawat sa pagkaungo sa iyang apuhan. Di mayo nga mo kumpiyansa ka niya. Ay, kabala ka. Nako'y panagang sa ungo. Unsa man? Ahos! Oh. Unsa? Nagdakag ahos? Oo. Ako na nagtupuan og ahos si Johnny kung maungo na siya. Di ba ka lang ahos high blood na? Pwede na sa ungo di. Mo, Mada ka nag-ahos. madalagin na. Iya, tira. Nyaon sa man? Balikon ta ka din eh? Ayaw na. Ako ni mangitag paagi nga makauli. O, sige. Pag-amping na sementeryo, ha? Okay, bye! Ahos. Sa ungo sa din, ha? Ha, wala yun. Dili, pag ko makadiskarte ni Milchi, da. Nalingaw naman siya ni sementeryo hinoon. Sige, panguhag picture. Naunsa naman taon ning musiliyo ha uy. Kataya naman nagmaayog sagbot. Mao ni atong hinluan og maayo abay. Usa ra man day nalubong din eh. Nganong kahunggon ni atiman na no? Aw. Nangamatay na sa tingaling mga tagtungod ini. Sige, ato ining sugdan og limpyo. Nasuok man sa dining maong musiliyo eh. Kung saan yung gibuhat diha? Uy! Ma'am! Ni alagi ka? Oh, kaganahan mo ko din yung sementeryo manguha og picture para akong ipuno sa imong story. Ganahan yung ka nga musamot ko kasikat nga ungo, no? Oh, laliman ka? Ikaw pang unang ungo ang ganahan ka ayaw magpa-interview. Ako yung mupili sa akong naong nga imong i-post unya, mama, ha? Oh, sige, sure. O, saan yung gibuhat? Nang limpyos musiliyo ko pa. Kang kinsa man mo sa Leo? Oh, o sa kanitso naman di ang suod ining maong mo sa Leo? Escolastica Amador. Uy, kakaraan magpangan anak niya, uy. Ay, kuhaan ta mag-picture nga ng limpyo, ha? Para doon ako ikapuna sa kong story ni mo, Johnny. Butangan din ako caption. Ang kugihang si Paul Torero. Ikaw, bahala ka na. Abay, Mikmik. Ikaw na sa tubangan sa musuliyo, ha? Ako dire sa luyo. Sige abay. Ma'am, kuha isa kong nangguna uy. Ako may assistant ni Abay Johnny. And, okay.
ka. Igon sa ka ni Johnny. Iya kong alalay. Gwapa ra ba ka? Ano nagtumboy man ka? Aha? Gawa. Gwapo ko, ma'am. Hindi ko gwapa. Gwapa ka, oy. Babae, mangyud ka. Kaharan ako ang babay, pero laki ko. Ibog mo ngay kunoy mo. Sige, Pag sure, oy. Gani. Gwapa ang god ka. Ibog kunoy mo. Ew. Di mo ko ginahagtong boy. Ganahan kong lalaki. Ah, laaya. Wa pagani ko makadiskartig maayo, busted naman. Ah, Maayo ng prangka. Betaw, uy, hindi ko ginahagtong boy. Babae man gihapon ka good, bisan unsaon. nahuna ra na ni mo, ma'am, oy. Pero, may na lang. Nahibaw ka nga, ibog ko ni mo. Basin pa di ay. Kapaha, gani mo, ma'am, eh. Samot ra ba imong kagwapa kung katawa ka? Saba ka diha, uy. Makalingaw lagi kang ikasulti, no? Okay, ibog mo ko ni mo. Unsa mo Milchi? Sige makatawa. Mura magigil kan. Giunsa ka na siyang abay mikmik. Nana. Hawa na gidang doyo sa musuliyo ining Scholastic Amador. Uy. Ba? Unsa man nagikulit sa luyo sa simento? RIP sa likod. RIP sa likod. RIP sa likod. Unsa man ni? Mao man yung gisuwat ni Lolo sa tabon sa iyang kaban? Ako na susunod. Si ako man ka, oy. Bye, Mikmik. Padayon lang ka diya, ha? Gabay! Kay lakaw sa ko. Oh, asa mo ka? Nakoy once bye. Balik ra ko dayon. Dadaan na kang tubig. Asa mo to siya nga, nagdali-dali man. Ah, magkuha to siya tubig. Pero, mura man lagi excited siya. Pito, no? Pasig mag-CR? Husto sad. Boss, niya de ka. Ani nagsusi lang ko kung makatrabaho na ba ka? Nangutan na mas papa. Oh, makatrabaho na ko, boss. Nakapahuway naman ko. Mayo noon. Pero, boss, Unsa man? na ako'y problema. Unsa man? Sige. Sulti na yun. Ayaw kong pakulba, igod. Akong armas, boss ba? Tuan nila ni Johnny o sa tumboy. May no. Unsa? Ngayon ko man nila. Unsa pagkahita buha? Boss, kuan man good, boss. Nasangit man good ko sa koral. Unsa pa pagkaunsa nga nahog ba ng akong armas? Pita! Pag-abot nila, wa man sab na ko ang kuna. Wow, tuan nila. Pagkayabag gini mo utok ko Kamahal na ba itong armasa? Ayaw na kabalaka, boss. Kaya ako ni kawaton. Ay, kabalaka. Kinahanglan makuha kita ng balik, ha? Kaya kung mahibaw sa papa nga, imo ni giwagdang, aw na. Patay niyo kaniya. Ayaw na po ko ipapatay, boss. Aw di ka, papatay pero papakas trabaho, tondo. Ayaw lang una ning isulti ni papa ni Moy. Mangita na ko paagi nga ako ni makuha balik. Paninguhang agid, ha? Og sa sunod, ayaw na gyud pagtanga. Yes, boss. Mayo kay dili kayo sagbot ning luyo sa musuliyo ni ining Manolo Berdin. Tanaw na kung luyo ini, be. Unsa ba kay buti pa sa buti ni? Naagi po'y nasuwat nga. RIP sa likod. Kining musuliyo ining Manolo Berdin. Klaro
Si Lolo nga suwat ining RIP sa likod. Kay mao man yang iyang gikulit sa tabon sa iyang kaban. Unsa mo kahibot ipasabot ni Lolo ining RIP sa likod? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!